Upat ka magbanay, lakip 71 anyos nga lola ug duha ka menor de edad ang patay. Human nga malakip kasunog silang panimalay sa tubod Lanao del Norte. Ani ang report. Patay na, diang napalgan sa kabumbiruhan ug kapulisan ang upat ka magbanay nga nalakip kasunog sa ilang panimalay sa Purok 1, Barangay Tangigiron, tubod Lanao del Norte, pasado alas 2, Domingo sa kadlawon. Ang mga biktima giilang sila Charita Cabos, 71 anyos, usa ka retired principal, 10 anyos nga si Roy John Cabos, 22 anyos nga si Raisa Christine Cabos ug 11 months old nga si Syke Villar. Sumala pa nga pasado alas 3 sa kadlawon na nakatawag og tabang sa kabumbiruhan ang mga silingan sa mga biktima. Human nga nangayo na og tabang ang nakaluwas nga si Cheska ug amahan niini nga si Roy. Gisiwayan pa kuno nila og luwas ang ubang miyembro sa pamilya apan pakyas sila tungod sa kadako sa kalayo. Subo palandungon kay kuan kini kanang we feel nga kana bang we fail because of the loss of lives. Wa man ta magampo nga bisan ang properties mawala, but kung ang kinabuhi na ang mawala, sakit sa atong sakit nga palandungon. Pasado na alas 7 sa buntag na deklarang fire out ang sunog kung asa moabot sa kapin 500,000 pesos ang natala nga structural damage. Padayon pa ang investigasyon sa kabumbiruhan sa posibleng hinungdan sa sunog apan ginalantaw nila nga posibleng electrical related kini. Sumala sa Bureau of Fire Protection Region 10, sukad Enero ning tuiga, moabot na ngadto sa 491 ka mga insidente sa sunog ang nahitabo sa rehiyon. Ubos man kini kung itandi sa milabay nga mga katuigan apan sumala pa sa kabumbiruhan, dili gyapon angay magkumpiyansa, hilabi pa nga dakong risgo ang hatod sa insidente sa sunog. Atong dublihon, triplihon or 5 times, 10 times ang atong pag-amping mga igsuon ni ining kalamidad sa sunog, kay unpredictable siya, Sir Cyril. No? The loss of lives is something that we eventually do not like. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.